Tanawa rin sila mga chismosa kaya naman sila gilibak. Hain man. Sige na, punitan na ninyo diha. Sige, punit. Community service daw ni sila. Ay, bastos kay si Daisari, oh. Tanawa lang gon. Gipunit diya pero gibalibag. Kay moon ka na mag-sirena. Gopig pa'y naligo na ako, basa na kay ko. Very good. Pang namay inyo sagbot dire kay ilang puniton. Bad kay ka. Ano ba? Wala mong good ko nagkuan. Ala, lingaw kay sila doy dito tao kay magsalong-salong pud mong apil. Hoy, ginoo ko. Magsalong-salong pud mong apil dito. Okay, tora. Gatiniira ti sila. Hoy, law man dai jud dito ba? Taga-tuhod na. Una mo tagag-award kay kulihan kayo. Siyempre, maningkamot ni siya kaya pang mapundo ni sa iyong balay or mahinlo ko. Kapot lagi ang mga bangka dito. Si Daisari. Hain ka mo dito, Daisari. Padagan na siya sa service. Yeah. Bye, Daisari. Hoy, pwede na mga nasunugod nga na butang. Guys, please subscribe my channel. Maluwin mo guys na ma-improve ni guys. Sunod motor na guys. Mugyod, loy kay bay ka. Wala stand. Lagi, nabe ko sa man. Nakulbahan ng bahaw. Bad kay ka sir ay. Ngobi na lang gusto god. Pugihan ka isday sa manta ay. Oo, pugihan ni Samantha. At bang magunin silang balay mo kung pogi din siya. Mong ko kyan. San sa? Dili ko kailangan magtanaw nga may stagnant ang tubig dili gusto mo ko maagi dito sa ay nakanaran dili ako gusto mo. Very good. Ano siya guys? Mga 5 months siguro. Kuan ay sa sa kabuok pero kuan ba. Lagi. Kato na sa Facebook ba? Pagawas na yung abs diha Daisari. Daisari o mura jug manok na nabasa. Gikurog na. Oh. Seryoso ka siya. Pamagi pang buhat ng duha di ikaw akong focus diha. Hala, pen kay nila ay mura jug swimming pool oh. Kunsa? Nag-swimming ako, basta ko sa kanina.
Gutom jud ni mali pa ko magligo ba? Julia, sabi ko lang ba?